Igsisimba ba ang adlaw nga Domingo? Ay, igsisimba kayo. Nga naman, nakay problema anang adlaw nga Domingo? Dili. Tig-adtog minteryo. Pagsyoroy, tig-adtog yung minteryo? Oy, sure da. Tara, ato nang basahon ang Biblia. Sige, basaha ko no ang Biblia, bayatong tanahon. Kadlawon pa sa Domingo, human sa adlaw nga igpapahulay, miadto si Maria nga taga Magdala ug ang usa pa ka Maria didto sa lubnganan kay gusto nilang mutanaw. Mateo kapitulo 28 bersikulo 1, ang pulong sa Dios. Kani, ang pulong sa Dios, atong basahon. San Mateo 28:1. Imo manggiputol. Dili na to putlo ng tibok istorya ani aron may bala na to unsay yung adlaw ang ilang tingsimba ani. Waning klaroho na to pastilan Ginoo ko. Mutol man ka og unsay nakasulat diri sa Biblia. Kadlawon pa sa Domingo, human sa adlaw nga igpapahulay, miadto si Maria nga taga Magdala og ang usa pa ka Maria didto sa lubnganan kay gusto niyang mutanaw. So dinhi lang ka na focus ani. Ya taman man ni og verse 9 ato ni human og basar may bala na to unsa gyud istorya ni no. Nyara sa verse 2, unya kalit nga milinog ug kusog kay ang anghel sa Ginoo gikan sa langit mipaligid sa bato nga nakatabon sa lubnganan. Ug unya gilingkuran niya kini. Ang iyang panagway labihan kasulaw sama sa kilat ug ang iyang bisti puti gayud kaayo. Ang mga gwardya nga nagabantay didto nangurog sa kahadlok ug nawad-an og panimuot. Saan yung adlaw na itabo? Domingo ha? Verse 1. Ito verse 5. Mingon ang anghel ngadto sa mga babay. Iyo kamo kahadlok, nahibalo ako kon nganong mianhi kamo dinhi. Gusto ninyong tan-awon si Jesus ang gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, tungod kay nabanhaw siya sumala sa iyang giingon kaninyo. Dali kamo dinhi, tan-awan ninyo ang gibutangan kaniya. Human ni adto miingon ang anghel kanila, adtuin ninyo ang iyang mga sumusunod og sultihin ninyo sila nga nabanhaw siya. Miuna siya kaninyo didto sa Galilea. Didto ninyo siya makita. Ayaw ninyo kalimti kining akong gisulti kaninyo. Verse 8 tuning basahon. Busa nagdali sila pagbiya sa lubnganan. Nahadlok sila apan nalipay tungod sa maong balita. Og nanagan sila aron sultihan ang iyang mga sumusunod. Sa verse 8 pa lang namiya na sila sa lubnganan. Sa ato pa wala na gini sila sa sementeryo. Verse 9 ta. Unya sa kalit lang misugat si Jesus og mitimbaya kanila. Miduol dayon sila kang Jesus og miluhod kaniya. Gigakos nila ang tiil ni Jesus og misimba sila kaniya. Unsang adlaw ning gisimba si Kristo? Adlaw nga Domingo. So ang imong ingon, Igsisimba ba ang adlaw nga Domingo? yes, adlaw gyud nga Domingo. Mo nang mubasa ta og Biblia, kung mubasa ka og Biblia, ayaw putla. Ikaw kay allergic kay kag Domingo. Unsay giingon sa verse 10? Miingon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtuin ninyo ang akong mga igsoon og sultihin ninyo sila nga muadto sa Galilea, didto makita ako nila. Di mahadlok nga ikaw malisam kag panahon ning Domingo. Wala ba gitag mabasa sa Biblia nga niingon si Kristo, "Pstoy, panindog mo. Kay adlaw rong Domingo dili ron ting simba. Sabado pa."
Wala. Mauna nga. Klaro kayo nga ang adlaw nga Domingo. Igsisimba. Yun. Mauna klaro diya. Ay kalimot sa pag-subscribe ha. God bless.